tiger bulik lupon. Luto ta karon ani with soup. Ano siyang lamas niya, sugar, vinegar, cornstarch. Pinagpainit na ito na para ng mantika. Mo gisa na ita karon sa itong lamas. Okay, lunod na tanaw, magisa na ta. Para na sa lamas pag brownies na ilunod ta ang atong lupon. Brownies na ano eh. Okay, brownies na. Ilunod na itong lupon. Wala na mga pila ka minuto, luto na yun. Mga 3 minutes luto na itong tiger bulik. Lunod na nato ang vinegar, cornstarch, sugar, pila ka minuto luto na niya itong. Okay, mga lukon with soup, itong tiger bulik lukon with sauce. Okay, luto na, pwede na pa ninyo